Paskwa sa syudad sang Iloilo sa pagpasiga sang mga parol nga naghatag sang dugang nga kasanag sa mga karasada sa syudad. Ini ang gitutukan ni Kim Salinas. Christmas is in the air na sa City of Love. Ini kadungan sa pagpasiga sa Rainbow Christmas Parol sa Iloilo City. Ang ini nga mga parol ang nagdugang sang kasanag kag katahom sa tagsa nga paglabay sa Diversion Road sa Mandurriao kag sa iban pa nga distrito sa syudad. Ini ang proyekto sang Philippine Chamber of Commerce Industry kag Iloilo City Government agud mapaambit ang espiritu sang Paskwa sa mga Ilonggo. Currently, naka-install na ta around 700 to 800 paroles. Pero ang total nato nga paroles nga inugtakod is around 1,500. Ang pagpasiga sang Rainbow Christmas Paroles ang pamatuod man sang paghugpong sang tagsa ka Ilonggo, ilabi na sa pagbangon sa pagtilaw dulot sang pandemya. Our event does not only symbolize the celebration of the Christmas season and our unity as one community. Our presence here today is a strong evidence of our resilient spirit. May ginhiwat man nga parol making contest adiin ang 20 ka mga nagpasakop ang naghimo sang parol nga human sa recycled materials. Samtang natala na naman ang pagpasiga sang Rainbow Parol sa Pavia sa Disyembre 4. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.